Hello, Lai. Ugay na jud ko na sige balita sa tubig na ako badara man Nawani ba sa mga balay ang ato ang tubig ang ipakita naraman dai dire oh. Uy, nindot kayo diri mga igsoon, tanawa gud mga igsoon no. Naraman dai ang tubig diri nga wa sa mua. Dara, nindot kayo Look mga at the water oh. Musugot ba mo elements nga diri ta sa sunod ba kay nindot man dai kining lugar la Pasturungan. Dili ta magkuan oy, dili ta Ala pati jud niya ang mga bato nila dagko kay hakanigikan. Nalilimot Ay nang laba oh, tanawa na nang laba oh. Pwede nang diri laba, ka nang ipa basta maglagot kasi mo asawa imo nang ipakuan gani ka nang ipaanod. Ay lain man. Di lang gud ipaanod oy. Bitaw dili. Istorya ta tanawa. Oh gani at Oh tanawa pwede ka maglaba diri kay sarawaswas. gani kay sa waswas. Ay murag Tibualan na yung mga bulingon mga igsuon kay atong dalaon diri. pwede di ko manglabada diri lang nako ibutang. Kahapon lagi sis di kandi pa dong natindahan ng tao. Hako kay Easter Sunday ba ya? Oo. Kanang Katurang si Mana Santa lagi grabe. kay ang mga tao ba wa bay mga trabaho. Napag yung mga chinilas diri nga nga Wa binin. po kay lang sa pa Gituyon ako na ginani kay para makitaan perminti ako naong. Gani, sayang kaya ko ang guning kamera. Hindi na ako makita akong Dili ning kamera oy, kamura. ay kamura. Wapo kay diri mga igsoon ay kay nakakuan gid mi nga, nakasuggest gid mi nga diri dito sa Kamera sa unsa gani nga naglaag. barangay diri sis? Barangay Suwawan. Kirorom Suwawan. Sila Ay, pastor si son. Corin dito o si Kuya Rudy o si Pastor Dodo. Dili na sa sila dito kay na sila importante misbutan. Ya kami kay di man Di mi na mo ang yuta nga diri amo. kay basig ma-desisyonan da ini nga atong paliton. Oh, kanilang sapa kay wa gyud kuan ba wayuta. Way kani kasapaan ato ning hisgutan to nila kung saan pagpalit. Di ba nahinumdum ba kaen? Nakahinumdum kayo nga si Rudy si pamuak og bato. Dagan chichug mapilian diri im. Dagan jud kay siya Oh, mapili ano. siguro mabuak ni tanang bato. Amo to mabakay makuha. Wala ba kay makuha? Dagan din ino nako kung ba narundong. Diba sige pangitag bato dito dong sa inyong trabahoan dito ladak ko daw. Sus ang problema nimo na aras sagot Para diri sa dong sa tinging oh. Kirorom ay kalami Saging yan, unay pa yung saging diri. Kalami. Karon ba jud namo nakuan ang lugar ng Pasturungan? Nya karon na pud ako na-realize ba nga tadangas man dai kay kuno. Karon pa na ako na-realize. Oh, tanawa oh. Wow, Kay kaen. Hello, ni mo. Mo nang kuan oh. Mo nang kano kana nakatakalya gani. Oh, mo na to igsuon Sister Emily nga mo nay nagpasiugdang malaag daw mi diri daw. Ilahang kayutaan. Ang ilang yuta diri ako lang isulti ninyo mo singwa mo nang utana. Hapit ni 11 hectares. 11.300. Oh, 11.300 hectares. Ha? Untaon lang sa nako kay wa pa ito kabalis pastor niyo sa mga Pero kang April wala tay kuan, revival. pastor gani na wala. Ay wala revival April? Ngano man nga wala may March. Ay ambot lang kami pastor sa April ang March bay wa nato no kay ano anniversary sa April. Gwapo kay sa lugar na. Sa kawas namin, nakawas namin sa sapa. Balik namin sa balay ni Pastor Ungan. Kay yuta lang Pasturungan oy. Kanang Ilahag yun yung sapa. Kung tato mag-LA banding unta katong April 7 yung ama na dayon. ninduta diri oy. At least nasuroy na mo nga. Na-prove na mo nga nindot kaayo. Pagkaon na gid atong dalhon. patagmang kayo diri magpunta-punta na lang. Kanya-kanya dala ba? Magbring your own baon dito. BYOB na lang dito ninyo. Oh, pwede go. Depende go sa Atong ili na to sister. Yung ginawa okay pakita na to na ilang Bring your bayan. own man ta atong ili na to, Oh. di ba? Ay mo na oy para dili kay bringers ko tanong. May manok diri. Nangurok pa gyud si Sister Emily. O man na may pangaon. Nya karon nangurok na pud siya kay tanaw ang mga bibi. May maraming bibi akong nakita. Mataas, mapayat, tama, daghan kayo sobra lima tara. Okay. Tinawag namin no. Hello. Naabot namin sa toy-toy si Junalyn. Ay. Ito. Dumawa na lagi diri bibi oh. Bibi. Naman na diri mga anak ko diri. Ang bibi. Hala ko yawa dahil silang bibi ay kurok rin nga Lang, pakaw na sa ning manok diri
din ha? O 5 na. Ato na ning i-stop kay 5 na. Para marama